Ito, bakal! Bakal. Hindi ka mo katsindihaw? How na saan? Kwarta, huwag mo kita tagay ayuda. Ang ato ba hinong iinom-inom magkasayang sa ito. Kaya binutong ito. Wa kasi siyo na kanang koy kwarta dire ikaw. Ay may Sus, hiyo na. di ko'y mahimo dito dire. Una pa tayo ko'y kwarta dire, inom kita ta. Lami sa tutang kanaang mukaon ta to amo tagay ta natin makaon-kaon. Wa pa dito ma timo dire. Mao lagi, sa subat ang iro nga. Magkagaba mo sana. Di na ba isa oh. Nang ilong ka pa dong gari. Tanang ay isa pa kibring gari pa dong. Oh, Kanada. Uy. Unsa man? Uy, sama ga gay. Unsa man na ilunggay? Di ka mo nakadto? Ani mo kadto. Kung hindi kalisod na rong ilongga kay. Di mo ta kasabot niya kung diyan. Nga gusto kay nga nang lipay kay ngari ka ba kay mag-agi ka kay tagay ang dami ba? Tagay ta bala? Tagay pa na bala mo magtagay. Magtagay mi ba? Magtagay mi. Tagbala. Ikaw na. Patay ka na. Tani, matagay ta eh. Anak mo. Tagay tayo. Unsa na tayo ng Isabot ilongga. ka na yan isabya. Wa gani tayo rin ako na ko na. Kana tayo kalibang mo na. Bago ni sagi ka sa Negros, niya bago puyo diri ba? Di kita kasabot sa Negros dito. Ay, lagi batasan. Naman. Inom ta kay ikaw may dagko pa kay kwenta siya. Maka mo niyo? Aw ka na makaon niya na siya. Oh. Di, mabakal ko sang panakot di. Ay, Sino yung bakal sa banak ko? sa Tagalog kuan mo na puthaw mo na. Hindi man na makaon ng bakal. Kung nangangalkal kag bakal di ay, dili na makaon, iba pa digya pa na nimo. Una pa na siya papitong makaon. Kaya mo ba magtagay mi diri niya mga untadaan? Ano ginambal mo hang? Ana, habal magino. Adi ko ba na ni? Adi din ko. Mabuti gabal ni. Ako lang, ito. ako lang, luga. Di ano? Magigabal. Sa mayabal ah. Di makaon. Makaon tanay. Ugnay niya makaon. O ganay. Mukaon man o ganay. Hindi na makaon ang anay, ay nabuang. Ang anay, na ano magkawat ka ba, tas balay, o gusto sa kag anay, ito sa asa ko baboy, ito yung anay nito. O ganay katong pino. Di matagay ka mo haw? Oh, dili man na mo tagay ang haw, kami duha, magtagay mi duha. magtagay mi. O gusto ka mo apel, chip-in ta ba? Tani, matagay mo. Di makaon ta eh. Ka. Unsa na talaga eh. Kung matagay di ay, pagkano pa ni ganda ang tae? Manimahol. Patakal. Pulis sa Patakal lang tabi ng hinugaha. Pulis baso yung limahon ng tae, papanin mo. Nabuwag. Okay. Mo takal. Kami kasabot ka na yun sila ni mo, sabtan mo mayo, kinim na habal ginaaw. Hindi ka mo sindi sakon? Oh, musindi ko na siya na kasi ganila. Wa ra bay. Di ako late. Oh, sindi ka? Anuhon ko na? Sindi man ka. Pinakadlaw ka mo haw? Lisura lang. Silingan na dito kasabot eh. Tara matagay ta, di makaon ta eh. Kuyo ganito? Ade kung kong tayo. Ako na ginambal mo eh. Di makaon tanay. Oh. Na, laban na. Di makaon ng tae, di makaon ng anay. Bisa may... Inom, mag-inom tayo. Ayun ta, di mabakal ko. Mabakal ko ta eh. Mga bakal ya? Sa may bakal bigyan? Bakal. Bakal na siya, babakal. Dala, magbakal siya. O ka na. Bakal na. Ito, bakal. Bakal. Hindi ka mo katsindihaw? How na siya? Magdakop sa taghaw. Ato sa tagbukin. Ang among gusto nga mangayo may kwarta nimo ba kay magpalit ni imnon nun kay magtagay ta. Amo gani. Amo gani. O sige. Di mabakal ko. Huwag ko kwata di. Bakal. Basig di na mao bakala yang Di ah. Basig di na mao bakala yang giun kato siguro sugangan. Nasugangan dili. Ay isa magsindi sa magulo siya. Kay ano siya? Hindi ah. Makaon mo? Ha? Makaon mo? O mukha. Kaon. O di mabakal ko. Mabakal ko anay. Baka ang anay. Nga unsa Pagkututo ka ni. Pagkututo ka ni. Ano? Makita ta kanay. Ano man na? Mangita ko kanay. Ay ang boss sa inyo da ah. Hindi ka mo makaon ta eh. Ay, uno na nagkaunti tayo kay magtagay rin mi dire. Magpaabot ni mo.
Lakab to mo ka na, unto mo ka ron. Resura ng ilongga dito sa bot. Di ko sindi, bala ka mo da. Lugay!